Sa NCAA Season 97 Women's Volleyball Tournament, nagpabiling buhi ang paglaom alang sa four-peat standing sa defending champion ng Arellano Lady Chiefs, sumani ni Gipildi sa semifinals ang Jose Rizal University Lady Bombers. Ani ang report. Dili maayo ang pagsugod sa Arellano Lady Chiefs sa semifinals game ni atong Domingo, batok sa uhaw ug anaa sa momentum nga JRU Lady Bombers. Kung asa nakuha sa JRU ang first set nga dako ug biya batok sa Lady Chiefs sa score nga 25-19. Apan nakabalik ang Arellano Lady Chiefs sa second set, gibiyaan usab niini ang JRU sa 0-8 run. Apan nakadikit pa ang JRU sa score nga 17-18. Ang error sa JRU skipper nga si Dali Versosa ang naghatod sa kadaugan sa Lady Chiefs sa final score sa second set nga 25-20. Pag-abot sa third set, misamot kadikit ang dula. Gibiyaan man pagsugod ang JRU apan migukod kini sa score nga 21-18. Mihimo pa ang JRU og 6-0 run. Apan ang error ni Nicole Sasuman ang naghatag og set point sa Arellano sa final score nga 26-25. Sa fourth set, misamot kapursigido ang Lady Chiefs kung asa gibiyaan niini ang Lady Bombers sa score nga 21-12. Hangtod nga gipildi niini ang JRU Lady Bombers. Mao na kini ay kaupat nga straight finals appearance sa Arellano ug panglima sa kinatibuk-an. Magtigil sa kampiyonato sugod karong adlaw nga Miyerkules ang Arellano Lady Chiefs batok sa naghulat ug walay pildi nga College of St. Benilde Lady Blazers. Maglaban ang duha ka teams sa best of three sa finals. Ako si Sara Hilomen-Velasco para sa One Mindanao.